Tungod sa mga nasinating aftershocks, mga residente sa northern towns walay makatulgan ug nagpabilin lang gawas sa ilang mga panimay. Si Alan Domingo sa detalye. Tungod sa kahadlok, human masinati ang magnitude 6.9 nga linog o sa nagpadayong aftershocks nga ana-ana sa kapin 2,000 sa gawas ug sa atubangang bahin sa Cebu Provincial Hospital, Bogo City. Padayon giatiman ang mga naangol sa linog ug didto nagpalabay sa gabhion wa usay bakante sa ospital sa kadaghan sa mga gidala sa ospital nga gikan sa Bogo ug sa kasikbit nga mga lungsod. Adunay mga residente nga gipili nga matulog sa plaza sa Barangay Lourdes. Usa kanila si Edita de la Cruz. Mato niya nahadlok pa siya nga mauli og matulog silang balay tungod sa mga aftershock. Sus, kahadlok, sir. Grabe ka kusog. Wa pa ka mauli Wala pa. Wala pa. Nanggawas usab ang mga hospital staff sa syudad dihang nasinati ang aftershock ana sa 5.0 mag-alas 11 kagabi. Tungod kay wa pa mahibalik ang supply sa kuryente, may mga tao nga nag-offer og libreng charging sa suga og cellphone. Susama sa taga Bogo City, sa karsada usab natulog ang residente sa lungsod sa Midilien. Ang ilang kahimtang nakuhaan sa usa ka motorista nga miagi sa lugar human maghatag og pagkaon sa iyang kabanay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.